sa kaawit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jomar. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan, Only Love. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini ko sa kalalaki nga taga Labangon, Cebu City. Ang ato matatampo rin na sangan nga Jomar. Kumusta? Okay ra. Asa ka na inyo, Mami? Di ako sa Negros Mar, uy. Layo-layo sabdi eh. Medyo. Nga naman, mari ka? Kunin mo ba naon? Bitaw eh. Basin pohon, makana ko. Sige, aral magkita tas personal. Kay ganahan sa ko nga makakita ni mo, Jomar. Pasig mahadlaw ka kung makakita ka na ko. Hala, nung anong madlog man ko, dili makakamamaak. Di, ngit-kit ra. Huwag na akong ganahan ni mo ay sipat kay ka. Pila kayo mong edad, Mar? Tiguang na ko eh. Pila lagi. Ganun man, imong paliton. Pila ba? 29 ako. Ikaw, pila edad mo? Secret, para bibo. Di ko sana hilo. Pila edad mo eh. Bala ka, uy. Di ko magsaba, no? Ganak, Mar. Mag-story lang unya tag-usab, ha? Napakoy buhaton ko. Gisugo ko ni Mama. Sige, May. Bye-bye, ambing. Kinsa tong imong gikastorya sa cellphone, Jomar? Si May, ma. Hay taga-diin man sadto. Taga Negros, ma. Uyab nimo? Di ba, ma eh? Oh, ngano wa man mo panguyab eh? Bago pa kami nagkailang, ma. Lain sa kayo kung ako dahil sa panguyaban. Na, sige. Paningkamot nga makauyab ka. Dugaya na natong si tawag-tawag, misa. Lagi, uy. May gani kay. Huwag ka puliin ako. Puluan ko taon. Ginahan magani ko nga magsigit ang storya. Parehas na ita. May. Naon tabi isulti mo ba? Sige, ano sama niya? Inaotan ta nga, di ka masuko, ha? Huwag anong masuko mo sa taong ko, uy. Ang tinuod. Dugay na kong naghuna-una nga ako ni isulti mo. Pero nahadlo ko. Pasig di inahinon ka mag-istorya na ko. Unsa na na mong isulti na ako ba? I love you, May. Jomar. Ay, gusto ko, ha? Uwam siya ako tayo, ha, May. Kalit naman na ni turok na feelings, eh. May chance ka ko ni mo, May. Kung ingon na kang wag. Oh. Joke. Joke, uy. Bitaw ay, masaldi lang ko naman sa inuad, ha. Ganahan sa ko ni mo. Bisag wa pa talang kita. Gaan kayo ang buot ni mo. Ang buti mo ipasabot, May. Gisugot ako ni mo. O, Jomar, uyab na ta. Salamat, May. Salamat kagayo. Maayo hinoon kay nagkauyab na mo atong May. Nalipas sa bida ko mga nakauyab na gid, May. Unyaon sa man. Naibaw na siyas matuod ni mo pagkatao. Oh. Mo na akong gikagulan, ma. Kay basig iyan na hinugubuagan kung may bawo siya nga may diferensya nga akong mga mata. Pahibaw siya mentras sayo pa. Aron ko dili siya makadawat nimo. Dili kayo tantog sakit, kay pag-o pa man mong nagkauyap.
Sultihi siya nga usa ka kabuta. Ha? Buta ka? Oo, May. Usa ko ka, blind. Inborn na ni? Di ka makakita bisag gamay? Makakita ko gamay. Pero, di gid kayo klaro. Mao pa. Nganong wa man ka musultin ako bahin ini. Nahadlo ko. Nga mawa na hinon ka na ako. O karon pa ko nakabaton og kaisog sa pagsulti ni mas matuod kong pagkatao. Jomar, Pasig mo na ni katapusan na itong panagsulti. Kaya nahibaw ko nga mawa na ka na ako. Kaya kinsagot din taon may seryoso na ako, kabutam ko. nagbut-buot lagi ka sa. Ha? Ambot ni mo ipasabot nga makatawatar ka na ko. Uy, dawat na ako bisag unsa pa ka. Tinuod ka, May. O lagi. Ikaw hinuon basta dili ka makadawat ako. Nga naman. Blind sa day ka. Dili uy, wa ko'y diferensya sa akong lawas. Pero maguwang kay ko nimo. Sa una nang utahan ako ni mo, digid ka matugan. So, pila magiday ang imong edad? 50 na ko maroy. Mao ba? Makadawat ka kanako mar nga tiguwang naman ko. Makadawat pa nga na ako nga usa ko kabot. Way katarungan nga, di ka na akong madawat, May. Salamat mar. Buwagin ang uyab ni mo, Jomar. Ma, Buwagin na, oy. Tiguang naman day na. basayan ba day ang edad ma? Kung kasing-kasing na magbuot? Hilom, oy. Pangitag parihas ni mong edad. Ayaw ang tiguang na. Ma, may babae pa ka ang mudawat sa akong kahimtang. Paalam sa ko ka na ko, ma. Di ko makigbuwag ni May. Ug ako siyang adtuon silang dapit. Mar, ikaw ni? Ako yung tao ni May, ang imong uyab nga buta. Sige lang, ugbuta. Gwapo man sad ka. Salamat, May. Lipay kay ko nga nakita ta ka sa personal, Mar. Ako sad, May. Sobrang akong kalipay nga. Ako ka nang nahimamat. Dali, ato ta sa amo. Oh. Ipaila-ila ta ka sa kung mga ginikanan. Dali. Kadaghang lalaki sa kalibutan. Kini yung buta ang imong gipili, May. Buwagin ito na. Pa, nagkasabot namin ni Jomar. Ug mahal na mo ang usag-usa. Noy. Bisan tuod may diferensya nga akong mga mata. Pero tinuod ang akong gugma nga gibati sa imong anak. Bahala mo. Basta gawa ko makauyon nga ikaw ang nahimong ginigugmas kong anak. Wa ko'y mahimo. Kung supak ka man sa mong duha ka gugma, Noy. Basta maula niya nga akong ikasulti nimo. Dili ko makigbuwag ni May kay mahal ko siya. Salamat, Jomar. Supak nga mong isikaginikanan sa relasyon na mo ni May. Kay lagi, tiguwang na si May ug ako usa ka buta. Pero among gipaglaban ang among relasyon. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawga lang ko ninyo sa pangan nga Loida. Hingkod ang pangidaron. Minyo ug may duha ka mga anak. Kasamtangang ni amag puyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Nagka-viral infection man gud ang akong youngest. Human mi join og prosesyon, aron inyong hisabtan, ingon ni ining mga panghitabo.
Sige. Chucky, pagmata na, oy. Natingog na ng alarm ni mo, oh. Chucky, pagmata na. Ano ganing nagpa-alarm ko, ma? 3 a.m. pa man. Amoray, gidangat ni mo. Nalimot ka, nga ikaw pa man gani nag-ingon, nga magpa-alarm lang ka, kay basin og dili ta makamatag sa'yo. Pero na, ako naman yun ay nakamatag sa'yo, ani, oy. Nakainit na gani ko og tubig. Sige na, bangon na. Kay mauhay tas prosesyon. Oo, di. Atin man din tag-posisyon man, no? Nga, mauna diha ron. O sige na, ikaligo na. Kaya ako na ikutaw si mong gatas. Aron mainita ng imong tiyan. Ay, kapuya human sa posisyon mo, eh. Ay, kapoy-kapoy diha. Kay para sa Ginoo man ni. Para ni Senyor Santo ninyo. Labon bitog cellphone, halos tagpila ka oras kang magduwa o agit kay reklamo. Nice, mama, biya. Magmo lang kanin ta nga. Kapoy og sakit akong tiil og bagtak. Kay mo'y tinuod akong gibati. Kapin na ng sermon. Ay, reklamador manggod kay ka kung simba na hisgutan. Hindi manggod. Ay, bitaw mo, eh. Matawag sa pagbalik, mami. Duka kay ko. Sa'yo kitang nimata ganin na, God. Ana, sige, sige. Pangita yung paagi ha, nga makatog kag adlawan. Kay matag adlaw gyud tang kapoy ani. Kay maglakaw ba gyud tang mo attend anig novena mass. Ha? Matag-adlaw, ma? Oo. Nya unsa man reklamo na sab ka. Naabagoy novena nga dili matag adlaw. Matag adlaw na hangtod sa fiesta, senyor. Ha? Oh, nganong nagluyaman ka? Ikaduhang adlaw pa gani ron sa pagtambong na tong novena mass. Luya-luya na dayon ka diha. Lain akong lawas, ma. Sa? Oy, alibay raman na ni mo, Choke. Aron di na ka makakuyog sa pagtambong og novena mass. Tinuod lagi, ma. Lain akong lawas. Kailan tanon ko. Nya, lagi, nagbuti-buti diri sa akong kilid, ma. Sa? Bibi ko na, bi. Tanaw na to, bi. Oh. Uy, murag hangga man eh. Aha? Unsa man na, ma? Hangga o gitawag og chicken fox ang gibati sa akong anak. Gipasagdan ko lang unta o gipasidan-an siya nga dili lang panguriton o kauton ang iyang mga hangga. Kay nakasuway ko ani sa kitas probinsya pa ko. Wa man ko adto dag ospital o doktor. Nag-inom ra ko para hilanat. Unya, Aray. sama na Choke, ngano man ka? Mo pwede ako gibuhat dire. Yung lawasan, ma. Aso ya, samok. Unsa? Naunsa ka? Sakit akong lawas, ma. Ilabi na nga akong likod. Murug, malupog kanugayan akong lingkod o barog. Unsa? Uy, di na natungod sa hangga, Chukida. Naunsa man ka? Kaon ko ba? Uy, Diyos ko! Tanas, Dr. Chuki! Unsay ato, ma'am? Murag gihangga ang akong anak, ma'am. Uy, hala, chicken pox. Dili lang na siya sa isolation room, ma'am. Ha? I-isolate ang akong anak? Pilay edad, ma'am? 18. Uy, 18 pa di ni siya. Taas og dako manggod. Pedya doktor di ay ang mo atiman aning imong anak, ma'am. Ha? Pidya pa dayang edad nga 18 anyos? 5 times a day tumaron kini nga antiviral nga tablets, ha? Good for 7 days. Ug may ointment sab ko nga iresita aron nga i-apply sa iyang lesions o samad. Okay, Doc. Palito ni namo karon dayon. Tagpila man kaning tambala, Chuki. Sa baning tambala, si... Pati apog aging doktora, Pitay sa...
Wa ka man sayo pag resita ni mong doktora ni Chuki? Ha? Nga naman, ma. Diba nga, ingon man gud to siya nga 5 times a day ko nun nimo tumaron. Unya ang miligram, oh. Di ka mabungog ani nga 800 milligrams man eh. Ha? Nagduha-duha ko sa pagpatumar ani sa akong anak og 5 times a day. Kay taas kayo og miligram. 800 milligrams. Ang gibuhat nako, good for 4 days lang unang akong gipalit. Kay mahal man kaayo. Tag 160 man tapin ang usa. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sa pagtambong bagyod na mo og prosesyon nakuha sa akong anak ang sakit nga hangga o chicken pox. Pero nganong ako, wa man ko matakdi, nga dungan man ming namrosesyon, tinuod ba nga kaagyog hangga, dili na hanggaon pag-usab? Ikaduhang pangutana, nahadlo ko dihang miingon ang akong anak nga sakit kayo iyang batang, nga mura siya og malupog kung madugay og lingkod o barog. Hangga ba sa bang hinungdan, ana? Ikatulong pangutana, gidana lang nako sa doktor ang akong anak, ug natinga ako kay pidya doktor ang miatiman sa akong anak. Pidya pa day ning akong anak? Ikaupat og katapusang pangutana, ang giresita nga tambal sa doktor, isog man kaayo. 800 mg, unya 5 times a day. Ipatumar, dili pa mabungog o ma-overdose ang akong anak ani? Wa ka masayop og resita ang doktor ani sa akong anak? Di ko na lang ka ni paliton ang kuwang. Kay maglain ba ang tiyan sa akong anak o kasukaon siya matagtumar? Mahadlok man kog ma-overdose. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Loida. Mayo nga daw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga kong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Gosmeña Boulevard, Cebu City. Of course, mga legal ninyong problema ato ni batan ang mutambag niana. Ang atong makuplo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga let us be attentive to the needs of those around us. Let us be attentive to the needs of those around us. But napo ko'y kasumpay ani, you cannot give anything which you don't have. Before ka makihimasok sa mga problema sa ubang tao sa imong palibot, inanglang ikaw sigurado po nga wasa ka di sa katabangunon ba? Mao na akong ikakuan sa kinabuhi. Kung saan man mo pagtabang kung ikaw numero 1 sang tabangunon. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Loida. Mga 40 years old, minyo, may duha ka mga anak, taga Cebu City. May tungod kini sa iyang anak nga sa to na diagnose ba to og chicken pox. So ako aning paring kamutan na Loida, no? Imong mga pangutana. So may mga taga Cebu City, regards sa tanang mga taga Cebu City. Mayong pagpaminaw da ni mga atong suking tagpaminaw da sa Middle East, no? Si Tess Basilero og si Albero Kimpan, no? Naot nga safe mo dia, no? Kay kabati man gaminig sige magbinungbahay diang napita sa Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, basta da Middle East, no? Naot nga okay ra safe mo dia, oh? Yang atong mga tigpaminaw din sa Cebu City, mga mountain barangays, no? Maot nga wa bay mga kapinsala nga sinati o mga sugatan nato ning magsigilag kalitog ulan-ulan, na kalitog huros ang hangin. So these are mga factors nga usahay mahinungdan nga na ay mga flash flood, landslide. So naatay mga ingon anak nga pangapakitabo. Okay? So going back to our sender si Loida, unang pangutana ni Loida. Pwede ba na di ko giatubangan diri, no? Nga taga Muabog Pilar Camotes. Si Jess Burha o si Mrs. Burha. O kining pirmi ng minaw na to ni Winnie Baltonado. Nga pirming naa sa
sa panimalay ba ni Presidente Gigi Ulis sa Banawa, no? Mayong pagpaminaw. So going back, unang pangutana, pagtambong bagyod namo og prosesyon nakuha sa akong anak ang sakit nga hangga o chickenpox. Pero nganong ako wala man kumatakdi nga dungan man ming namosisyon. Tungod ba nga nakaagi og hangga dili na hanggaon? Yes. Kung nakaagi naghangga, dili na hanggaon. Na nakay immunity, mura nakagibakunahan ana. Sa gamay pa ka, Lloyd, masin nakaagi nakaghangga ang imong anak, wa pa makaagig hangga, mo hinungdan nga bisag pareha mo na expose sa virus nga makasakit og chickenpox, siya ra ang nasakit og chickenpox ug wala ka. Kung balikon, kung natahangga na ka, di na ka mahangga og usab. Ikaduhang pangutana, mahadlok ko dihang niingon ang akong anak nga sakit kayo ang iyang batang nga mura siya og malupog. Kung madugay og lingkod o barog, hangga bagyod ang hinungdan anak. Daghang mga factors, no? It could be due to some lack of vitamins, no? Nanglamagita ni mga vitamin B complex, thiamine, pyridoxine, cyanocobalamin, in order for our nervous system to function normally. Kaya kung ma-deficit ka ni manimik ka, dili ka kapuyon, way kusog imong mga muscles, o niya, na kay mga gastrointestinal problem. So, mo nang dili lang tong hangga, of course, kung nakakaaning viral infection, muluwer ang imong resistance. Kaya ini infection, makaapekto na sa atong physiological functioning. Sunod nga pangutana, gidala na ako sa doktor ang akong anak. Ug natinga ako kay pedya doktor ang niatiman sa akong anak. Pedya pa ba di ay ning akong anak? Akong ipangutana nga akong misis, no, Doktora Obra, akong ex-girlfriend. Ako, misis. Iko, pila may cut-off sa pedya og adult. Ingin siya nga, 18 years and 364 days. Ha? Ako malikon, 18 anyos ang panuigon og 364 kaadlaw. Pagka 65 kay 19 naman, so di na pedya adult na. Ha? So ayo kay bolong ano nga ang imong anak bisag 18 nang edad, dito gida sa pediatrician. Kay under pa na sa domain kanang attention or under pa na sa inunta cut-off sa pediatrician o adult ng mga pasyente. Akong balikon, 18 anyos o 364 kaadlaw, ng edad sa usa ka teenager, pedya pa na, ha? Pedya pa. Okay? Ikaw pa itong katapos ang pangutana. Ang giresita nga tambal sa doktor, isog man kayo. Acyclovir, 800 mg, sunya 5 times a day, pagyod di patumar. Dili ba mabungog o ma-overdose ang akong anak, ani? Wala kaha masayop og resita ang doktor ani sa akong anak, dili ko na lang kaha paliton kuwang. Ang kuwang kay maglain baya ang tiyan sa akong anak og kasukaon siya matagtumar. Madlok man kung ma-overdose. Dili siya ma-overdose, Ma'am Loida. Kining acyclovir, antiviral ni siya, 800 mg 3 times or 5 times a day, mo ni usual nga dosage ni ani, antiviral ni siya. So ayaw kaingon nga ma-overdose kay ang kining pediatrician nga nagresita aning tambala, gitun-an ko ni nila o gitun-an ko ni namo og pilay dosage tambal og unsa kadugaya. So ang imong anak, 18 anyos pa, pediatrician pa, ayaw kay bulong, resitahan og 800 mg, may dako po na imong anak, so dili ni siya ma-overdose ni ani. Palitan ng kulang nga tambal kay mao man usas mga rason or pinakarason nganong dili maayo ang usa ka pasyente tungod sa poor compliance or no compliance to medication. So inaot nakasabot ka sa akong speaker nimo, Ma'am Loida, dinhi sa Cebu City, ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Musta naman day si Nicar Navarro Basiluti. Nalimot ko si mga apelyido ni Car. Ngadto sa libuan nga naminaw. So until the next time, hasta la vista. Bye-bye.